the Northeastern Mindanao State University, formerly known as Surigao del Sur State University. Vision of Northeastern Mindanao State University is to become a transformative university in Asia and the Pacific. Mission of Northeastern Mindanao State University is to provide competency-based higher education through transformative instruction, relevant research, sustainable extension and production responsive to local, regional and global trends. Goals. Construction: to develop competitive, resilient and transformative academic community. Research: top produce high impact research in development, advancement of knowledge and instructional innovation, institutional development and policy formulation, and commercialization. Extension: to improve the lives of the rural and urban poor through transfer of technology and knowledge. Production: to develop and improve resources generation to sustain university operations. Governance: to deliver transparent, responsive and excellent governance for client satisfaction. STSSU is now offering the following courses: Bachelor of Science in Civil Engineering, Bachelor of Science in Mechanical Engineering, Bachelor of Science in Electrical Engineering, Bachelor of Science in Forestry, Bachelor of Secondary Education, Major in English, Bachelor in Technical Vocational Teacher Education, Major in Electrical. What are you waiting for? Come and join us. Maayong maayong udto na usab kaninyo diha mga kahigalaan ug mga tigpaminaw ko diha sa Bislig City, no? Labi na sa ato ang mga participants diha sa Barangay Maharlika. Welcome back to my channel. Maayong maayong udto sa atong mga ginikanan diha nga nag-prepare sa ilang mga pagkaon ug sa mga amahan usab nung gikan sa ilang mga trabahoan, gikan sa nagkalain-lain ng mga trabaho nga nakaulis ilang panimalay aron sa pagpahulay sa makadiyot. Ug salamat kaayo nga naka-tune in kita niining stasyon sa radyo sa 99.3 Wow FM. Maayong udto usab sa ato ang Barangay Captain diha sa Barangay Maharlika, Honorable Samuel R. Lahoy, ug sa atong active kaayong mga kagawad ng biapil pagsalmot sa ato ang programa diha kay kagawad Agupitak Macario. Maayong udto diha kanimo kagawad diha sa Purok Size, ug kay kagawad Villacote. Maayong udto diha wad, ug kay kagawad Uriarte, no? Maayong maayong udto diha kaninyo. Mauman usab kay Robles, no? Maayong udto diha kanimo, ma'am. Salamat kaayo sa imuhang pag-aktibo nung nakig-cooperate sa amuang programa. Maayong maayong udto diha usab sa imuhang pamilya ug sa inyohang panimalay. Maingon man usab nga aduna kitay mga participants nga mga purok president diha sa Maharlika. Si Gumapak, no, president sa Purok 12, ug kay Masangkay Servalian, Servaliano diha sa Purok 14, no. Layo-layo gini nga purok sa ato ang Barangay Maharlika. Diha usab kay purok president Montiliano Felix, maingod do diha kanimo, ug kay Pakoma, no. Maayong udto diha kanimo, unya kay Panyones diha sa Purok 13, maayong udto, ug kay Turalba Lupito, no, maayong udto diha sa diha dapit sa may Purok 2. Ug ang ato usab nga active nga SK chairman, no, salamat kaayo nga ni apil usab pagsalmot sa ato ang programa isip nga mga participants. Maayong udto diha kanimo Archie V. Pakoma, no, maayong udto diha sa Purok 1. Maayong udto ug hinaot nga anaka mo karon sa maayo nga panglawas.
Niini na usab nga kaudtohon magpadayon ta sa atong programa no nga ato ang nasugdan. Salamat kaayo, ako mapasalamaton nga kamo kanunay nag-accept og nagapaminaw diri sa ato ang programa nga gitawag og Agroforestry Extension Program Training on Air nga magahatag og mga kaalaman sa matag usa dili lang kay sa mga participants nato kundili sa matag usa nga naminaw karon diha sa tag-satag sa nila kapanimalay. Kung nagunsa man kamo diha sa inyo ang panimalay, nagluto no, nagluto og paniudto or kung nagkaon naman or naglingkod-lingkod sa atong mga bangko o nagpaminaw sa ato ang radio station, ubani ninyo ang amo ang programa sulod sa usa ka takna aron nga duna pud tay makutdo no ni ini nga kaudtohon karon. Pero before ta musugod no ato pud nga pasalamatan ang ato ang NEMSO nga campus diri sa Bislig nga gipanguluhan sa ato ang campus director nga si Forester Wilson C. Pasos ug sa ato usab nga extension head kay Ma'am Mierna Alferes ug sa ato ang program head sa Forestry walay lain kundili si Ma'am Josephine E. Madayag maing udto diha kanimo ma'am ug sa tanan nga mga faculty and staff sa NEMSO sa mga estudyante no maayong udto ug maayong pagpaminaw. Before ta mga higala, mga tigpaminaw, mga participants, muadto sa ato ang mensahe nining kaudtohon, ako usa kamong hangyoon sa pagduko sa atong mga ulo kung unsa man og asa kamo nahimutang karon aron sa pagpangayo og kaalam gikan sa atong buhi nga Dios pinaagi sa ato ang pagampo. Magampo kita. Amahan nga labing gambhanan, dalay gud ikaw nga Dios nga anaa ka sa imuhang trono karon. Ikaw ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, maingon man ikaw ang Dios among ginasangpit ni matakna karon. Kami o Dios nagaduol kanimo, nagaduko sa among mga ulo timaan sa among pagpaubos. Kami karon amahan nagapasalamat sa mga panalangin nga imong gibugbo sa matag usa. Salamat o Dios nga wala mo kami pagkulangi sa among gikinahanglan. Salamat sa imong pagprotekta kanamo. Salamat nga ikaw kanunay nagauban sa among pagbiyahe ug sa among mga trabaho nga safety kami karon hangtod niini matakna. Ug kami o God karon maga hangi usab kanimo niining kaudtohon nga lamdagi kami giyahi ang matag usa kanamo hatagi ug kalantip sa unahuna nga dali namo nga masabtan ug maaplikar sa among kinabuhi ang mga pulong nga among isugutan karon diin magatudlo sa pag-amping sa among kinaiyahan. O Dios, wala kami arang mahimo gawas kun ikaw magauban o magagiya sa matag usa kanamo. Kami maghangyo among itugyan diha kanimo ang tagsa-tagsa namo ta kinabuhi. Amahan, salamat ining tanan. Pasayloain taon kami sa mga kalapasan nga among nabuhat tungod kay kami tao lamang. Pasayloa kami o Dios ug dawata kami nga pinasaylo ang among mga sala. Kining tanan amahan, among nga gipangayo ug ilauman nga madawat pinaagi sa imong bugtong anak nga mao si Jesucristo nga among personal ug bugtong nga manluluwas. Amen. Bueno mga higala ug mga tigpaminaw, sa dili pa nato ihatag ang higayon sa ato ang speaker ni ining kaudtohon, no well mag hatag usa ta og recap no sa ato ang nahisgutan tong June 18, no, 2022, tong adlaw nga Sabado, no, nga ginumalahan kini ni Forester J. Aurel Sarmiento. Nga ang iyang topic, kung nahinumdo mo, mao ang Republic Act number 9003 or also known as the Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Di na ato ang naisgutan ang pipila ka mga tips, no? Pipila ka mga pahinumdum para kanato sa pag-amping sa atong kinaiyahan. Ato ang nasabot nga ang Republic Act
9003 mao kini ang naghisgot sa maayong nga pagbahin-bahin sa ato ang mga basura diha sa tagsa-tagsa nato ka mga panimalay. No, dunay upat nga naisgutan ni Sir J ang malata, magamit pa, makahilo ug dili na magamit pa. Well, naisgutan usab nato mga higala ang mahitungod sa 5 hours, no? Kung kinsay nakahinumdom, bulahan kayo ang nakahinumdom nga ug unsa ang 5 hours. Okay? Unsa ganito? Mao ang una refuse. Sunod ang reduce, reuse, repurpose and recycle. No, mao to ang ato ang nahisgutan. Unya, dugang paniana atua usab nahisgutan ang pipila ka mga basura kung pila sila katuig nga magpabilin nga diri sa yuta adiser sila mga lata, no? Ato ang nabaluan nga ang papel mudangat siya og duha ngadto sa upat ka weeks, no? Usa siya nga malata ang mga dahon mudangat og usa ngadto sa tulo ka bulan. Ang mga panit sa orange muabot siya og 6 months while ang kanang mga milk cartons mudangat siya sa 5 ka tuig, no? Sa siya nga malata pag-ayo nga kanang mubalik na siya pagkayuta. Unya ang mga plastic bags nga kanunay natong ginagamit, well magpalingki ta, no? Matuta sa itong mga palingki o mamalita, no? Mudangat na siya og 10 to 20 years usa siya nga malata mga higala. Ang plastic containers muabot siya og 50 to 80 years. Ang aluminum cans ang mga lata muabot siya og 80 years. No, ang mga tin cans mudangat siya og 100 years. Ang mga plastic soda bottles muabot siya og 450 years. Ang glass bottle muabot siya og 500 years. While ang styrofoam ang dili nga dili gyud madunot mga higala. Muna nga ato ang yung ampingan o ato ang i-reuse hang basta magamit pa ato agin na nga pahimuslan tungod kay kung magsige ra tag-acquire, magsige tag-acquire, magsige tag-palit unya mas mudaghan ang basura nga dugay kaayo ra ba na sila nga mga lata o kung dugay na sila nga mga lata mga tigpaminaw magpabili na siya nga magkadaghan mutambak na siya hantun nga magka muna na siyang mga mountains, no? Mudaghan sa mudaghan siya, no? Ang atong mga basura nagpabilin pa pero katong mga nigamit sa basura wala na, no? Mao na atong hinumduman tungod kay mudangat siya og tag 100 years usa nga mga lata o mga dugta ng atong mga basura. Muna kailangan natong i-apply ang 5 hours nga isgutan og ang pag recycle, no? Pag repurpose sa mga basura kung kaya pang magamit dili sa ta magpalit og bag-o, no? Aron nga dili ta kayo makadugang sa ginaghanon sa mga basura nga naa sa ato ang komunidad. So niini na usab nga kaudtohon, no? Ato ana usab mahisgutan ang mahitungod sa watershed and water protection diin nga ato ang mabaluan karon kung unsa day pasabot aning watershed. Ang nagkaklase-klase nga watershed og unsaon pagprotect sa ato ang mga tubig nga magpabilin siyang limpyo. Okay? So ang muhatag sa ato akaron nga mensahe walay lain kundi si Forester June Mark Tomas, usa ka graduate, no, og licensed forester gikan sa USEP Bislig campus nga kasamtangan nagatudlo karon, no, diri sa NEMSO Bislig campus. So mga higala, dili na ta maglangan, ato nang ihatag ang higayon kay Forester John Mark Tomas. Salamat sa ating mga update kung ating extension assistant may lain Sir Martin Reveal. Mayong udto diha kanimo, sir. Ang topic ko na atong pag-aisgutan karon may tungod sa watershed o water protection. Niining kaudtohon,
kini nga mga butanga ang ato ang masayran sulod sa usa ka takna nato na panagkauban. Ato mahibaloan kung unsa diay ang watershed o water protection. Unsa ang kamahinungdanon sa watershed? Unsa ang mga matang sa watershed? Unsa ang mga hulga sa watershed? Unsa ang jes ka mga butang nga atong mahimo aron mapanalipdan ang mga watershed? Unsa ang papel sa agroforestry sa pagdumala sa watershed? Unsa ang watershed management? Unsa ang mga tahas sa agroforestry sa pagdumala sa watershed? Unsa ang mga kalihukan nga gipatuman sulod sa watershed area? Unsa ang rainwater harvesting system? Ug unsa ang mga benepisyo o kalikupan sa pag-ani sa tubig ulan? Ato unang masayran kung unsa ang watershed. Ang watershed kay gikahulugang isip tanang luna sa yuta nga nag-agos ngadto sa sistema sa sapa, pataas ngadto sa baba niini o gilibutan o nabahin. Ang nabahin o divide, kini nga mauunya ang mahimong utlanan sa watershed. Ang utlanan sa watershed mahimong matino sa topographic nga mapa, pinaagi sa pagdugtong sa tanang pinakataas nga mga punto nga gipakita sa contour line sa usa ka luna sa yuta nga nag-agos ngadto sa sistema sa sapa. Ang sistema sa sapa may sama sa usa ka ugat sa dahon, diin ang midrib nagbarug alang sa panguna nga sapa og ang mga ugat sa dahon nga gilakip niini mao ang mga sanga. Ang watershed mahimong sama kadako sa usa ka probinsya o ingon kagamay sa usa ka umahan. Ang susama niini mao ang catchment area, river basin o drainage basin. Kay ikaduha, ang importansya o kamahinungdanon sa watershed. Ang watershed nga madumala sa hustong paagi, musupply og tubig para sa agricultural o industrial nga gamit. Lagip na ang tubig para sa domestic consumo sama sa imnunon, panglaba, pagluto o uban pa. Kini, mao ang labing importante nga kapanguhaan alang sa kaayuhan sa katawhan aron adunay panginahanglan sa paghimo o pagtulid o pagpugong ng mga lakang aron sa pagpasiguli o pagsiguro o pagpadayon sa produktibong potensyal niini. Ang watershed dili lamang nagsupply og tubig para sa domestic na gamit apan naghatag usab og daghang serbisyo sa ekolohikal o kultura. Lakip ang tubig para sa irrigation o industriya. Apoy anan sa biodiversity o sa kabus kaayo nga mga lugar nga gigikanan sa panginabuhian. Okay. Adunay tulo ka matang sa watershed. Una, ang ordinaryo nga matang. Kini usa ka lugar nga giklasipikar nga watershed apan kulang sa supply o sa tubig alang sa operasyon sa hydroelectric power plant, irrigation o domestic nga konsumo sama sa mga tao sulod sa lokalidad. Ikaduha, ang potensyal nga matang sa watershed. Kini usa ka lugar nga giklasipikar nga watershed nga kaya o makasuporta sa hydroelectric system. Ikatulo, ang critical nga matang sa watershed. Kini usa ka lugar nga nagsuporta sa tanang operational structures sama sa hydroelectric plants, dams o irrigation system nga nanginahanglan og tukma nga protection o rehabilitation tungod sa condition niini. Kining critical nga matang
kini kasagaran nahitabo tungod sa kanang illegal logging, illegal mining ug ang kanang gitawag nga hillside cultivation. Pasabot ana kanang ganing nagauma or nagahimo og kaingin farming sa mga bukid-bukid. Ikaduha, mga kinaiya sa watershed. Mga kinaiya sa watershed. Ang tanan nga mga kinaiya makaapekto sa paglabay sa tubig sama sa gidak-on. Nakatabang kini sa pag-compute sa mga parameter sama sa precipitation nga atong nadawat nga gikan sa taas. Porma. Lain-lain mga porma base sa morphological parameters sama sa geology o structures ang atong masinatian sa watershed. Kaduha ang physiography o altitude o kaitasan sa yuta o physical nga disposition. Slope o bakilid, gikontrol niini ang pag-apod-apod o paglihok sa ulan. Climate o klima, kini ang nagdesisyon sa quantitative approach. Drainage, gideterminar niini ang mga kinaiya sa agos o ang kinaiya sa pagbanlas. Vegetation, ang impormasyon sa mga espesye naghatag og siguradong yuta alang sa pagpili sa mga tanom nga itanom. Geolohiya og ang mga yuta. Ang ilang kinaiyahan nagtino sa gidak-on, porma, physiographic, drainage og condition sa tubig sa yuta. Ang mga yuta gigikanan sa mga bato mao ang sukaranan sa lunhaw. Hydrology, batakan ngadto sa katapusang tumong sa pagpatubo sa lunhaw sa usa ka watershed. Nakatabang kini sa pag-ihap sa tubig nga magamit. Hydrogeology, pagkaanaa sa tubig sa yuta. Socioeconomics, ang estadistika sa mga tao o sa ilang panglawas, ang ilang kahinlo o ang mga importansya sa pagdumala sa tubig. Sunod ang watershed nga concern sa atong agroforestry. Una, ang paghatag og maayong sistema sa paggamit sa yuta. Ang ikaduha, ang pagkunhod sa erosyon sa yuta. Ikatulo, ang pagminus runoff o pagkonserba sa tubig. Ikaapat, ang pag-uswag sa kalidad sa yuta o level sa sustansya. Mga hulga sa watershed. Una, adunay daghan ka mga hulga o threat sa watershed. Una, mga pagbag-o sa yuta. Ang bisan unsang butang nga atong buhaton sa yuta sulod sa usa ka watershed makaapekto sa tubig sa sulod niini. Kasagaran sa dihang atong usbon ang yuta dili na daling musuhop sa tubig. Hinunua, kini direktang agos ngadto sa ibabaw nga mga tubig sama sa mga suba og mahimong magdala og daghang mga hugaw niini nga makadaot sa ihalas nga mga mananap ug mga tao. Dili matupngan nga tabon. Ang dili matupngan nga tabon mao ang kinatibuk-an sa tanang gahi nga mga ibabaw sulod sa usa ka watershed. Naglakip kini sa mga butang sama sa mga parkinganan, mga krasada, mga sidewalk, mga agianan sa ug uban pang mga ibabaw nga naglimite sa katakos sa ulan nga masala. Pinaagi sa yuta hangtod sa tubig padulong sa yuta. Urbanisasyon, ang pag-ilis sa mga tanom sa dili matupngan ng mga ibabaw makapadugang sa runoff o sa gidaghanon sa mga kontaminado nga direktang muagi ngadto sa mga sapa o mga lanaw. Ang pag-channel sa gagmay nga mga sapa o paggamit sa mga imbornal sa bagyo aron dali
nga madala ang tubig makapataas sa mga rates sa pag-agos o mga lugar sa pagbaha sa ubos na makaapekto sa tubig o mga komunidad sa tao. Sunod, pollution sa tubig nga nakabase sa yuta. Nahibal-an ba ni mga kadaghanan sa pollution sa tubig gipahinabo sa mga tao? Ang mga basura, pesticide o herbicide, abono o imbernal usa sa mga hugaw nga nakasulod sa tubig. Ikatulo ang pagtangtang sa mga tanom. Ang pagtangtang sa mga tanom sa daplin sa suba o kabaybayunan mahimong makaguba sa pinoyanan sa ihalas ng mga mananap sa yuta o makadugang sa mga linugdang o sustansya nga makadaot sa kinabuhi sa tubig. Sunod, pag-usab sa agos sa tubig. Ang agos sa tubig mabag-o kung ang tubig gi-impound o gibalhin sa mga dam. Ang natural nga mga rehimen sa agos, temperatura o gidaghanon sa dissolved oxygen arc, taliwala sa mga elemento nga mag-usab o makadaot sa wildlife. Mga gahi sa agrikultura or mga gawi sa agrikultura rather. Pagtangtang sa mga tanom sa daplin sa sapa alang sa mga sibsibanan, pagbutang og mga abono o mga pesticidyo nga mudagayday ngadto sa tubig. Tugutan ang kahayupan nga makahugaw sa mga sistema sa tubig o magkuha sa tubig alang sa irrigation sa mga paagi nga ang mga sapa sa tubig makadaot sa mga komunidad sa or sa atong komunidad. Pag-ani or pagputol sa kahoy. Ang pagputol sa kahoy makausab sa agos sa sapa, puyanan sa wildlife, sa lasang, o sa edad sa mga baruganan. O sa ang ubang mga mananap nga nanginahanglan o mga kahimtang sa karaan nga pagtubo sa kalasangan sama sa butik-butik nga bukaw, mahimong maapektuhan samtang ang uban sama sa puti nga ikog nga usa mahimong mulambo. Mga operasyon sa pagmina. Ang mga kalihukan sa pagmina sa batakan nagkuha sa yuta og bato gikan sa yuta or gikan. Nagkuhag bato gikan sa yuta nga giproseso sa mga tanom. Ang mga tailings or mga salin gikan sa mga konsentrasyon sa ore mahimong adunay makahilo ng mga kemikal o kanunay nga gitipigan sa mga tambok o mga limaw doon sa usa ka minahan nga naghimo niini nga dali makuha sa tubig o nagdugang ang potensyal sa contamination sa heavy metal sa mga komunidad sa tubig. Invasive nga mga species. Ang mga langyo nga invasive nga mga species nga gipailagikan sa lain-lain mga bahin sa planeta mahimong mapatigbabaw sa yuta og tubig. Gipaspasan sa pagbag-o sa klima. Kapaspason sa pagbag-o sa klima rather. Ang klima sa yuta nagsuporta sa kinabuhi tungod sa greenhouse effect. Ang mga greenhouse effect or greenhouse gases like carbon dioxide, nitrous oxide and ug methane mubitik sa kainit sa adlaw sa atmosphere. Magmaintainer sa temperatura nga labaw sa gipaabot sa yuta nga wala niini. Uban sa industrialization o paspas nga pag-uswag sa miaging siglo, ang level sa greenhouse gases misulbong nga nagpainit sa planeta o may resulta sa mga kausaban sa klima. Kung mataas ang temperatura, ang hangin makahupot o daghang tubig o mas daghang polar ice ang matunaw kaysa pag-freeze. Ang mga uso sa pag-init nagpadali sa pagbaloy ay ang mga uso sa pag-init nagpadali sa pagbayloay sa tubig tali sa yuta, kadagatan o atmosphere. Kini nga mga epekto mahimong maka-impluwensya sa supply sa tubig nga magamit sa mga watershed alang sa mga tanom o mga agianan sa tubig nga makaapekto sa tanan nga buhi nga mga butang nga nagpuyo sa sulod o sa palibot niini.
ang napulo kabutang nga atong mahimo aron protektahan ng atong watershed. Una, kanunay nga magkonserbar o mugamit pag-usab sa tubig sa maalamon nga paagi. Ikaduha, sulayi ang yuta sa dili pa nimo ibutang ang mga abono. Ikatulo, gamita ang natural nga mga sistema aron limitahan ang paggamit sa pestisidyo o abono. Kaupat, gamita ang karaang mga tanom o wagtangon ang balili nga bali. Wagtangon ang balili. Kalima, pagkuha o paggamit pag-usab sa ulan, ilabay ang basura sa hustong paagi. Kaunom, hugas ang imong sakyanan sa lawn o idirekta ang tubig sa lawn. Kapito, hopti ang tanan ng mga salakayan, salakyanan. Kawalo, pagwagtang sa mga pagtulo o pag-agas. Ikasyam, i-recycle o ilabay sa hustong paagi ang mga chemical sa panimalay, inspeksyon o pagmintirar sa mga septic system o mga imbornal. Ikajis, apil sa Osaka Watershed Organization. Sunod, direkta nga hinungdan o indirekti kong hinungdan sa watershed degradation. Una na ito pag-discuss ang direkta nga hinungdan sa watershed degradation. Erosive nga mga gawi sa agrikultura. Dili angay nga mga gawi sa kalasangan, sobra nga pagpasibsib, dili maayo ang pagdumala sa kahinguan sa tubig, dili makontrol nga pagbag-o sa yuta o mga kalihukan sa industriya. Ang indirekti kong hinungdan sa watershed degradation, mao kini ang pagdaghan sa populasyon, kakabos o kawalay panginabuhian, kakulang sa mga merkado o guban pa mga sistema sa pagsuporta sa panginabuhi, pagpanag-iya sa yuta, sayop ng mga ideya o dili-igo nga kahibalo bayan sa pagdumala sa watershed, dili-angay nga mga teknolohiya sa konserbasyon, kakulang sa pag-access sa mga kapanguhaan sa kapital, kawala sa mga mekanismo aron mapadali ang koordinasyon sa mga mandato sa ilang mga ahensya, dili-igo ang paggamit sa yuta o mga plano sa pagdumala, ang pagkawala sa mga mekanismo sa institusyon aron madasig ang aktibo, kolektibo o mapadayon ng participasyon sa mga stakeholder sa pagdumala sa watershed. Dili managsama ng balangka sa balaod o palisiya. Mauto'y pipila ka mga hinungdan sa indirektiko sa watershed degradation. Sunod ang natural predisposing factors. Ang natural predisposing factors under niini ang monsoonal climate pattern nga nag-asay sa labaw sa 60% sa kinatibok ang napag-ulan nga nahulog sa nasod o nalambigit sa taas ng intensity ng mga panghitabo sa ulan. Ang grabing mga panghitabo sa klima sama sa peryo sa El Nino o La Nina. Kanunay ang pagba tungod sa kanunay nga pagbaha tungod sa pagputol sa kahoy, ang pagbasa sa terrain, inubanan sa kawalay kaligon sa geolohiya nga nalangkit sa kalihukan sa seismic o vulkan naghimo sa ibabaw ng bahin sa daghang mga watershed nga labi kadali nga maapektuhan. Mga yuta nga kusog kaayo nga acidic nga adunay ubos nga natural nga katambok, kusog nga pag-leaching, adunay kalabutan sa taas nga ulan, ug paspas nga pagkadunot sa organikong butang. Unsa ang watershed management o pagdumala? Ang watershed management o sa katermino nga gigamit sa paghubit sa proseso sa pagpatuman sa mga praktis sa paggamit sa yuta o mga pamaagi sa pagdumala sa tubig aron mapanalipnan o mapausog ang kalidad sa tubig o uban pang natural nga kahinguhaan. Sulod sa Osaka Watershed, pinagi sa pagdumala sa paggamit niya itong yuta o mga kahinguhaan sa tubig sa komprehensibong paagi. Okay, sunod tayo sa ang importansya sa watershed management o pagdumala. Giresearch niini ang lamesa sa tubig sa yuta.
Ibalik ang katambok sa yuta o makatabang sa pagkonserba sa yuta. Ibalik ang tubig para mainom o uban pang katuyuan sa tao. Nakatabang kini sa pagbatok sa pagbago sa klima o nagpasiugda sa malungtarong agrikultura o nanalipod sa biodiversity o sa karehiyon kung madumala sa ustong paagi, makapabalik sa biodiversity. Kaya ang papel sa agroforestry sa watershed management. Ang agroforestry inubanan sa mga pamaagi sa pagdumala sa yuta o tubig na nagpataas sa produktibidad sa agrikultura, makaluwas sa mga watershed gikan sa pagkadaot. Ang mga sistema sa agroforestry nagmugna og mas malungtarong pagdumala sa mga watershed nga nagtugot sa mga tao nga nagpuyo didto nga makabenepisyo gikan sa ekosistema. Ang mga benepisyo naglakip sa mas taas nga abot sa tanom, dugang nga kita og kalig-on sa pagbag-o sa klima. Ang agroforestry adunay parehas nga produktibo og serbisyo, lakip sa mga produktibo nga gimbuhaton ang tulo ka FS. Kahoy nga panggatong, kumpay og prutas. Mao ang labing hinungdanan gawas sa kahoy nga construction, lagos, resin, tambal, lanot og daghang uban pang sukaran sa ekonomiya og labing nga siguridad sa pagkaon. Ang mga gimbuhaton sa serbisyo naglakip sa landong pagkunhod sa gikusgon sa hangin, pagkontrol sa erosyon og pagmintinara sa pagpalambot sa katambok sa yuta. Ang mga sistema sa agroforestry nagdugang sa mga sustansya na input pinaagi sa nitrogen fixing ng mga kahoy o nutrient uptake gikan sa lawom ng yuta. Gipakunhod nila ang pagkawala sa sustansya sa linta pinaagi sa gamot sa kahoy o mycorrhizal system. Girecycle niini ang mga sustansya pinaagi sa pagkadunot sa mga basura, pagpulog o mga salin sa gamot. Masunod ang mga elemento alang sa malampusong pagdumala sa watershed sa nasod. Una nga elemento ang angay nga tinuriyal nga mga kahikayan alang sa yuta og kahinguhaan og paagi sa pagdumala. Igong akses sa tukma nga teknolohiya og teknikal nga tabang, igong pagbansay og IEC or the Information Education Cooperation. Angay nga mga mekanismo alang sa patas nga pagpaambit sa mga gasto o mga benepisyo. Igong kahigayunan o mga sistema sa pagsuporta alang sa malungtarong mga negosyo sa panginabuhian. Tukma nga mga palisiya o nagtubo nga si siyensa nga kaalyado sa pagdumala sa watershed. Ang mga kalihokan nga gipatuman isulod sa watershed area. Adunay mga kalihokan nga gipatuman sulod sa watershed area. Adunay just ka mga kalihokan nga gipatuman sulod sa watershed area. Una, ang Enhanced National Greening Program. Kaduha, ang Landscape and Wildlife Indicator. Tulo, pag-register sa chainsaw. Kaupat, ang EIC or the Information Education Campaign pala. Ikalima, pagdakop sa illegal nga mga produkto sa kalasangan. Ikapito, pagsusi sa illegal nga kalihokan sa kalasangan. Pagmonitor sa wildlife. Pagmonitor sa timber o non-timber forest products. Pagpasaka o kaso batok sa mga malapason sa forest. Inventaryo sa mga katubigan sa sulod sa yuta. Kiunsay sistema sa pag ani or pag pundo sa tubig ulan. Rainwater harvesting system o gitawag usab nga rainwater collection system, rainwater catchment system. Teknolohiya nga nagkolekta og nagtipig sa tubig sa ulan para magamit sa mga tao. Ang mga sistema sa pag-ani sa tubig sa ulan gikan sa yano ng mga baril sa ulan hangtod sa mas detalyado ng mga istruktura nga adunay mga bomba, tangke o mga sistema sa pag putli. Mga benepisyo sa pag-ani sa tubig ulan. Ang tubig sa ulan nga nahulog sa imong atop o kaptangan kay libre. Ang gikinahanglan mao ang usa ka paagi sa pag-ani o sa pag-tigom.
niini ngadto sa tangke o atabay para magamit sa ulahi. Ang pag-ani sa tubig ulan mahimong usa ka maayo nga himan sa edukasyon aron mailan sa mga tawo ang ilang individual na paggamit sa tubig sa panimalay kini makapahimo kanila sa pagsugod sa pagkonserba ra sa tubig sa ubang mga dapit sa palibot sa ilang panimalay. Alang sa mga komunidad nga nagsalig sa imported nga tubig sa pagsupply sa ilang mga panginahanglan, ang pagkolekta sa tubig sa ulan nga natural nga nahulog sa komunidad makapakunhod sa panginahanglanon alang sa imported nga tubig. Ang pag-ani sa tubig ulan makatabang sa mga utilities nga maka or makunhuran ang kinatas ang panginahanglan panahon sa mga bulan sa ting-init. Makadaginot sa giatiman nga tubig para sa mas importante nga tukma nga paggamit sa tubig. Samtang ang tubig sa ulan may mong usa ka hingpit nga nagunang tinubdan sa tubig alang sa daghang mga gamit o mga sitwasyon, kiniusab sa kamaayo nga kiniusab sa kamaayo nga backup nga supply sa tubig alang sa mga emerhensya nga sitwasyon or emergency. Mga benepisyo sa kalikasan sa pag-ani sa tubig ulan. Ang pag-ani sa tubig ulan makapakunhod sa pag-aga sa tubig sa bagyo. Gikan sa usa ka propriedad, ang pagwagtang sa runoff makapakunhod sa kontaminasyon sa ibabaw nga tubig sa mga pestisidyo, linugdang metal o mga abono. Pinaagi sa pagkunhod sa dagan sa tubig sa bagyo, ang pag-ani sa tubig ulan makapakunhod sa peak flow sa usa ka bagyo o katulin sa lokal nga mga sapa, suba o sa ingon makapakunhod sa potensyal sa pagbanla sa sapa. Ang mga sistema sa pag-ani sa tubig ulan mahimong gamiton isip piano o epektibo nga mga pamaagi aron matubag ang mga kinahanglanon sa programa sa pagdumala sa tubig ulan sa prinsipyo sa individual nga mga kabtangan. Kini usa ka maayo kaayo nga tinubdan sa tubig alang sa mga tanom o irrigasyon sa talan-awon tungod kay wala kini magkemikal sama sa fluoride o chloramines. Og mao kadto no ang ato ang speaker. Salamat kaayo Forester John Mark Tomas sa pag-share og pag-impart sa imong knowledge sa tanan nato nga mga participants og sa tanan nga mga naka-tune in og naminaw karon sa ato ang radio station. The Northeastern Mindanao State University, formerly known as Surigao del Sur State University. Vision of Northeastern Mindanao State University is to become a transformative university in Asia and the Pacific. Mission of Northeastern Mindanao State University is to provide competency-based higher education through transformative instruction, relevant research, sustainable extension and production responsive to local, regional and global trends. Goals. Construction. To develop competitive, resilient and transformative academic community. Research. Top produce high impact research in development advancement of knowledge and instructional innovation, institutional development and policy formulation, and commercialization extension to improve the lives of the rural and urban poor through transfer of technology and knowledge production to develop and improve resources generation to sustain university operations governance to deliver transparent responsive and excellent governance for client satisfaction. STSSU is now offering the following courses: Bachelor of Science in Civil Engineering, Bachelor of Science in Mechanical Engineering, Bachelor of Science in Electrical Engineering, Bachelor of Science in Forestry, Bachelor of Secondary Education, Major in English, Bachelor in Technical Vocational Teacher Education, Major in Electrical. What are you waiting for? Come and join us. Before ta mag-end, ato nga pasalamatan no ang ato ang station manager diha sa
Wow FM, no, salamat kayo sa inyong pagdawat sa ato ang on air o sa ato ang regular nga DJ Richie. Salamat kayo sa imong makanunayon nga pagplay ini nga ato ang extension program every 12 to 1, no, sa every Saturday, no. Salamat kayo niya ang ato ang programa, mga higala, mao kini ang agroforestry extension program, mga mamagatudlo kaninyo, maghatag kaninyo og mga pahinumdom og mga tips unsaon nga mulambo ta, hilabi na sa ato ang mga farmers, no, naay mga tips nga dili ta kailangan mogamit og mga chemicals para nga pag-alaga sa atong mga tanom, no, naatay mga organic nga mga ways aron nga mapanatili gihapon nato ang ato ang environment nga healthy. Bueno, mga higala, daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw og I hope nga daghan kita ang mga butang nga ato ang nakatunan ni ining kaudtohon karon, no, ato ang speaker, no, nga grabe ka ihagid gidiskus pagtarong, no, ang mahitungod sa watershed og ang mga hinungdan nung naguba nang ato ang mga watershed. So sa makadaghan mga tigpaminaw ni ining radio station sa Wow FM, ako magapanghinaot nung magatemporaryo nga magapanamilit kaninyo sa sunod na usab nga istasyon, no, samang takna kini nga programa inyong madunggan matag alas 12 nga to sa alauna every Saturday na siya, no, ang ato ang agroforestry extension program training on air. Bueno, mga higala, salamat kayo sa inyong pagpaminaw og dili na ta magdugay, daghan kayong salamat og kini ang inyong guwapo nga host Sir Markim Reveal signing off. The North Eastern Mindanao State University, formerly known as Surigao del Sur State University. Vision of Northeastern Mindanao State University is to become a transformative university in Asia and the Pacific. Mission of Northeastern Mindanao State University is to provide competency-based higher education through transformative instruction, relevant research, sustainable extension and production responsive to local, regional and global trends. Goals. Construction. To develop competitive, resilient and transformative academic community. Research. Top produce high impact research in development, advancement of knowledge and instructional innovation, institutional development and policy formulation, and commercialization. Extension. To improve the lives of the rural and urban poor through transfer of technology and knowledge. Production. To develop and improve resources generation to sustain university operations. Governance. To deliver transparent, responsive and excellent governance for client satisfaction. The North Eastern Mindanao State University, formerly known as Surigao del Sur State University. Vision of Northeastern Mindanao State University is to become a transformative university in Asia and the Pacific. Mission of Northeastern Mindanao State University is to provide competency-based higher education through transformative instruction, relevant research, sustainable extension and production responsive to local, regional and global trends. Goals. Construction. To develop competitive, resilient and transformative academic community. Research. Top produce high impact research in development, advancement of knowledge and instructional innovation. Institutional. Development and policy formulation and commercialization. Extension. To improve the lives of the rural and urban poor through transfer of technology and knowledge. Production. To develop and improve resources generation to sustain university operations. Governance. To deliver transparent, responsive and excellent governance for client satisfaction.